ganahan na pud unta ko nga muhisgot og lain nga hisgutanan, pero daghan man kayo ang moingon kanako nga nanay padayon ka nang imo ang may tungod sa kabuhi kay gipang kabuhi pag yun mi. Wala pag yun mo mauli sa inyong mga kabuhi. Well, niini nga episode maghisgot na usab kita bahil sa kabuhi lang gihapon, no? So, ato minumduman nga kanang kabuhi sa dili pa diana. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Dili na kayo ko makatubang sa ako ang channel diri tungod kay nabisi pug ko sa lain nga kalibutan, no? So, mag-isgot kita bahin sa kabuhi. Nasayod ba ka mo nga kanang kabuhi? Magdungan gid kana sa panuhot, magdungan kana siya sa bughat, magdungan kana siya sa pasmo, murag magkuan na siya, murag 4-in-1 or collective unsa ba itawag nato niya na kung kabuhion kita naa ka ng feeling nga panuhot, no? Unya panuhot kay gikan kana sa pasmo, gikan sa impatyo or whatever, etc., etc., etc. So ang maayo gyud nato ni ana nga atong likayan nga dili kita mapasmo, aron dili kita panuhoton, dili kita kabuhion, dili pud kita magantos og dugay ni ana, no? Na may daghang mga tambal ana nga kuan baya gina resita sa mga doktor, pero kaso lang dili lang pud ko ganahan mag hisgot sa mga brand gyud, no? Tungod kay dili ko doktor in the first place, no? Baka mapagkamalan pa kita diri nga gapatutuo, no? So ang ako lang, ang akong experience lang gyud, no, pareho gahapon kadang na ang nagutman ko, dugay kong nakakaon. So, pag-abot diri sa balay, hingbanap ko kaon, kaya ang tendency gud anang magutman kita, mukaon kita duro, no? Mukaon tag duro. So, hala din ako kaon nga, nalimot ko nga, nalabian na po di ay, na-overfed na po di ay ko. Pagkataon-taon, kay panihapon naman, nagkaon na sad ko. Ang resulta, nakuan kayong akong tiyan, napuno kayo, unya, nahimo na sad nga indigestion, na impatso, na impatso ka na indigestion. So tibok gabi wala na sad ko katulog. Pagka human ni ana, pagkabuntag tungod kay way tulog, misa ka ang panuhot, misa ka ang kabuhi, kay magkuyog man gyud na sila. Kana mga impatso, panuhot, pasmo, kanang kabuhi, magkuyog gyud na sila, di gyud nimo na ma-separate, inseparable gyud na sila. So mao kadto nga tibok adlaw galain gud kaayo akong paminaw sa lawas, no? Yung kunsaon maningano manimo taingon akong sister-in-law nga nalimot ka nga nagutman ka gahapon, gaduro kag kaon anang pag-abot nimo diri den kaon pag kag panihapon unya lami man pamangyud ang sudan na tintal man gyud pug ko kay tinunuan man nga munggos unya gabi baya, so dili pwede na siya, no? Kay makakabuhi gina siya. So mao to nga whole day wala gyud koy kana bang wala ko sa mood, gikabuhi ko. So hiingon akong sister-in-law nga pag inom na lang diha og antacid, nami brand gyud sa antacid nga mo gyud among tig-inom, no? Lisod man gud og magisguta diri og brand, pero mao gyud na siya. Mao na siya dayon mahuwasan man pod, no? Makaariya pod ang mga toxins sa lawas, maariya pod ni ana nga klase sa antacid, no? Dayon mo kadto naulian ako. So muna akong i-share diri karon na ang una na dili lang kita magpagutom. Kadaghan kayog dala ng kabuhi. Magutman na gani ka den mo banat kag kaon, daghan kayo ang makaon, mahug na pud sa indigestion. Pag human ni ana indigestion, mag-bloated. Pag human ana bloated na ang tiyan, mo sulod ang panuhot, no? Ang panuhot mo sulod usab. So mo na dayon kana magsunod-sunod na dayon ang panuhot, dayon ang nanadayon mga kabuhi na ana dayon dihang dapita, no? So mao kana maglikay lang kita nga dili gayud magutman unya og magutman man gani mukaon og soft diet, no? Lugaw maka oatmeal or panana ang arroz caldo, dili gyud nang heavy kaayo tungod kay makadaot gayud kana siya. Muandar gyud ang acid reflux, no? Ang kabuhi ni ana. Dayon mahug na usab sa impatso, dayon mo na dan kana magkatay-katay din maglain na din ang ginawa mo na dayon og
kasukaon, mag-throw up, dayon. Basta kailain kayo, discomfort, no? Mao ka na siya. So, maulan ka na siya ang mahitungod sa mapas mo, kanang magutman, dayon impatso, dayon panuhot, kabuhi na dayon, no? So, mao ka nang naa siya, magdungan, gid ka na sila, o atake ka na to. Dili ka na maundang kung magsigi kita sa routine, no? Dili ta pa gutom, magkaon-kaon lang kita ginagmay, no? Kanang labi na ng bahaw. So, ingon ni ana, karon gani, galain akong ginawa na unsa ni siya. Kuan, kanang na ang murag, dinala po ni siya sa edad na po, no? Muna siya, di po na to na ikalimod. So, dili na lang kita kutob sa ato ang kabuhi, impatso, pasmo, uban pa ni anak panuhot, no? Hangtod sa sunod.